perdi suko ang pagkakasamang Senador Bato de la Rosa. Ha? Kay gikonsider magkaron si General Anyo magkakasama nga mao magkakasamay ni traidor, mao magkakasamay ni kanabitaw magkakasamang luib sa kanhi ni amo sa nilabay ng administrasyon ni former President Rodrigo Roa Duterte. Si Digong Bayano magkakasama, nagpasaka sa kanabitawng star sa pagka-military officer ang ni magkakasamang Secretary Adjo. Dari pa ni sa ato magkakasama sa Region 11. Nahimo siyang 10th ID Commander. O dyan siya pagka 10th ID Commander, siya magkakasama o nakahimo sa pagpatay ni atong sampataw magkakasamang otro pong satanas na si Commander Parago. Doon ka rin sa straight to the point. Hantod magkakasama nga nahimo siyang Eastern Mindanao Commander. Then after magkakasama nga nahimo siyang Eastern Mindanao Commander, nahimo siya magkakasamang pinakataas sa Philippine Army. And then magkakasama gikan sa pagka Commander sa Philippine Army, niabot niyo sa magkakasama sa pinaka pagandoy sa tanang military officer. Nga mahimo magkakasama nga Chief of Staff sa Armadong Kusog sa Pilipinas. Pero unsay nahitabo nga si Digong magkakasama mao'y nagpa saka sa iha magkakasamang career isip pa military. Panahon nga si Digong pagkaniadto magkakasama ang atong presidente. So unsay nahitabo karon nga gikasuko magkakasama ni Senador Bato de la Rosa. Nga biangkon sa magkakasama nga masama ang kanyang loob kay National Security Advisor Eduardo Anyo. Human magkakasama sa pag-aresto kang Digong sa International Criminal Court nga gipaagi sa Interpol. O sa magkakasama ingon ni De La Rosa sa nga naguol sa magkakasama gumikan kay si Anyo nga nila laumi nga maubad ka kasama mahimong instrumento aron nga maaresto ang ato agakanhing Pangulo